Hello guys, good noon. Guys, mag-horoscope sa ko ang inyong kapalaran karon nga week. May 5 up to 11 2025 na sa dili pa nako sugdan guys, mag-amo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything in Jesus name. Amen. And Father, the Son, Holy Spirit. Amen. So karon guys, atong pagasulda na ang atong weekly horoscope samtang wala pa ko kakaon guys. Kayo makakakaon ko na katugo naman ko ana guys mo idlip-idlip o gamay mga karon sige atong ipadayon. Okay, ang nataw sa January, kalit siyang nausab ayang una-una. Gusto siya nga ang mga tao sa palibot kinahanglan mag-active. Walay tanga-tanga kay dili siya gusto nga mawad-an og mga prospect sama sa unsa man mga buyers, mga customers at iba pa kinahanglan daw alert. Okay? Then ang nataw sa January na siya gipangbati gyapon sa likod dughan og lapalapa. Bosa take og pain reliever or magpa-check up sa doktor. Padayon imong maintenance kung naaman galing. Then February, hala ka hasol ba og kagol og kabalaka kay ang makadaog sa ang tao nga makadaog nga nataw sa February sige manigdaog mabalaka ang mag-payout kay unsa man nga sige man kadaog mao nga kinahanglan jud siya nga magamping pud siyang daog kay ang daog dili man gyud na ma-save, magasto man gyud na. Busa kung nakay plano kung unsa man ni celebration ay nagyud kwa imong kwarta kay basig mahurot na og dili na ka maka-celebrate. Ayaw pagpalabi o gasto kay dili nindot nga ang inyong sweldo is dili daily matagaron og unya lang mao nga abangan kay sige man kang kadaog isib ang ubang kwarta. Nay babay nang hinanglan kay kwarta og mga siya og hinabang nimo og napoy lalaki nang hinanglan kay kwarta og gusto siya makigistorya bahin sa titulo kung unsa ning titulo apan ayaw jud og sugot kung unsa nang ipamaligya unsa nang ipang prenda kay di gyud na nila malukat mga ikaw pangandam kay usa ka sa mahataga nila og balita og dili gyud ka ana mo approve. Okay? Og mahimot kag malipay matagkaron og unya kada semana nay tulo lima ang madaog kana abangan. Wala sikong kadaog. Ang March kahimot og galipeng wala niya damha. Na siya na himutan pag-ayo og galit siyang makakwarta nga wala niya damha tungod sa mga kasuod sa kinabuhi. Og naghandom iyang hinigugma karon kalit siyang muuli apan dili patungon kay ninganlan pa sila og savings para sa kalit nilang kaminyoon. Holo? Dayon ang April kanunay po siya naghinuktok kung sayang buhaton nga siya makasapi. Mahimot siyang malipay apan kulang tungod kay ang kwarta karong mataw naglisod mang nakahuna na siya pamaligya og kabtangan pero dili gyud pwede. Ang kwarta pangitaon pinagi sa panarbaho dili baligyang kabtangan kay dili nindot kung magkinahanglan na unsa sa umabot nga panahon sa mga krisis nga panahon wala na kay mawari unya pagkuan na lang praktikalan kung unsay naa muray mong kanon ayaw pang ngandoy og mga lami nga mga sudan sa mga humba kung way humba o pagkaw ginamos kung way ginamos o bulad kung way bulad ay kanang piniritong tangkong ug unsa ba basta praktikal karon kay dili nindot ang tao nga sobra ka gastador maora na April then May mahimot siyang malipay tungod kay iyang hinigugma gibatig pagbati nga pagmahal kaniya nagsabot sila lang nga magbakasyon sila sa laing dapit nga sila rang duha ise kalami o mahimot anon malipayon sila kay na sila gisabutan partig butang nga gusto nilang iwari ay gyud iwari kay dili nindot ang resulta unahan lang mo sa mga kung naka mo'y ibaligya dili gyud pwede nga dili spot cash kay og
partial na matiway wala nagyklaro karong panahon na tungod sa kalisod. Din ang June kalit pud siya nakatugkad nga kung ang tao magpasaga dili gyud nindot ang kinabuhi. Kinahanglan careful matag karon ug unya kay kung dili careful mahimong dili nindot ang sangputanan o kini ika-goal gyud pag-ayo. Then sa July kalit siyang nahiuknol sa mga balita. Nasol siya nag-goal kung sa iyang buhaton kay dunay mga balita nga dili gyud kay nindot pa rin niya. Og mahimong dili siya katugkad kung sa iyang buhaton apan tungod sa mga advice na dala ra siya ang iyang kasol kag-goal nahanaw matag karon og unya apan dili gyud siya mahimong makatugkad unsay iyang buhaton tungod sa problema sa panalapi. Din August kalit siyang nahiuknol kung unsay iyang buhaton usab. Dunay tabangunon nga tao og kini ikag-goal diya pag-ayo. Apan ang iyang kag-goal taman ra kay wa man siya ikahatag nga gasto o gastuhon mao nga igora siyang mutan-aw og unsa man kini giyakahasulan niya pag-ayo sa maong kahimtang. Then ang September kag-goal usab ang iyang gibati karon apan unsaon man nga wala man gid siya ikabuga. Og mahimong may mutanon siyang malipayon alang sa celebration apan sa kapulay na siya kag-goal nga iyang gitago. Og dili na siya mag-goal kay kinahanglan siya mag-lig-on tungod kay sa umabot nga panahon ubati siya kanindot sa panahon tungod sa balita nga kalipay nga wala niya palandunga. Then ang October do na po'y pag-alagad karon. Hinuon wala pa siya katugkad kung unsay iyang alagaran. Malipayon siya karon apan may mutanon usab siya sa iyang gihimo tungod kay ang iyang pagtabang sa tanan makatugkad nga siya adunay talagsaong hiyas sa pagtabang ug sa pagkutlo sa mga kutloonon nga wala po niya masabti apan nahimo gyud siyang praktikal pagkakaron. Ang November kalit siyang nahiuknol, nahigking sa mga balita. Apan nalipay siya sa kalit sa mga balita nga nindot. Mahimutanon og malipayon siya nga naghandom sa iyang kagapon uban sa iyang mga kasawod sa kinabuhi apan karon natandog iyang kinabuhi tungod kay dunay mga mapasagaron nga tao o dili siya gusto nga magpadayon kini. Abtik siyang mo pahimangno sa uban nga dunay mga pangandam pag-alagad nga kinalan ayuhon isakripisyo alang sa kalipay sa kalit nga wala palandunga. Then December mahimot-anon ang December apan wala pa siya makatugkad unsaon niya paggasto ang umabot niyang kwarta. Wala nay kwarta. Malipayon siya mimut-anon kay ang kwarta umabot dako-dako ra banig ubay-ubay. Mao karon na libog siya kung unsay ang dihapon apan kung unsa man isib na kundi man ikaguol ikahasol ang nay kwarta nga moabot kinahanglan isib aron sa umabot nga panon makatabang sa ting-ulan o nakay makutkot sa kalit sa umabot nga panahon. Okay guys, namanagi ko sa akong task no. Weekly horoscope. Tama na ko guys. Shout out to Lubas, shout out to Holy Child College Subutuan Hospital, shout out Planet Earth. Og kini si Nini Gargar mo ingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to Lubas guys. God bless. Mga ramway po. Mga Ayaw naman.